5.6 million pesos nga money claim ang madawat sa kauhaan ka mga food delivery riders sa Sugbo human nga nagmalampuso ng ilang gisangat nga kaso sa National Labor Relations Commission kon NLRC batok sa usa ka food delivery company ni atong Nobyembre 2024. Gisusi sab sa maong grupo karong Webes, Pebrero 27, gikan sa NLRC kon kanus-an nila madawat ang maong kantidad. Og isip pagpakita og suporta sa nahisgotang kaso, mipahigayon sab ang mga food riders og rally gawa sa buhatan sa National Conciliation and Mediation Board sa Department of Labor and Employment kon DOLE 7. Gipahingusgan sa grupo nga unta baliko ng ilang pre-pandemic base fare o delivery fee nga 55 pesos, nga kasamtangan nga gipaubsan ngadto sa 25 pesos. Karon nag-follow up na lang mi sa amo ang money claim sa among reward kay gusto namo nga ang Foodpanda dili na magdugay-dugay. Nganong idugay-dugay pa man sa Foodpanda management nga amo amana dili man na bayad nga nagpabayad mi nga mamahawa mi. Kuan na siya diminisyon na nila sa amo ang sweldo. So amo ana siyang agi, amo anang kita nga amo rang gikuha og balik sa ila. Nagkanayon ng pango sa maong grupo sa Cebu, Abraham Montecalvo, nga gawa sa pagbalik sa base fare, hangyo nila nga mahatagan og mga benepisyo ang mga riders. Dugang ni Montecalvo nga naningkamot sila ni ining legal battle alang sa kadaugan sa kinatibuk-an nga food riders dinhi sa Sugbo. Man sila yung opisina good very good. Wala kung naa may mga reklamo, naa may mga yangungo, so dili dayon sila makahatag dayon og solusyon kay tungod wala opisina ang Foodpanda. Sa kalapad sa ilahang operasyon, abot na og naga, abot na og kanang Lanao. So wala gid sila opisina. Dugay namin nangita nangayo sa ila og opisina, nagpatabang nami sa mayor diri sa Cebu City. Samtang miauhag ang partido manggagawa sa pagdangup sa ubang mga riders nga mopadangat og kaso sa DOLE. Ang 5.6 million nga award man ni sa mga delivery rider of which gikuha na sa daily income ni Foodpanda sa ilaha. Kana siya pa lamang is sa 20 ka rider pa lang na siya. How much more sa tibok Pilipinas? Namoy katungod og kamo gikawatan mo sa inyong gitrabahoan nga kumpanya nga Foodpanda. Ang pamaagi lamang nga para matagaan mo og justice is mo file mo. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.